Naman din karin magi. Na ay. Gisto ko doon. Oo, isag na. Kana na. Sumla. Iya ka ba wasa pa doon ang dagat ya? Narin Sarado. ko na. Salamat kayo. Dili ka pwede ko. Dili ka Ano ba niya? mo 100. Oh, magbayad. Kay Apili din dong, apili din. apil. Lagi mo paagi. Unsa man dagat yes di ba swimming pool mahala gid na. Patay buang nga lagi. Sus. Di harus scatter gibi. Alangan kay ikaw manggid kay masige mag-ingon sa ko nga ngi. Tudlo ka ko kay aron butong. Sus, bobot pa bitaw ta pero sus. Mao lagi. Bukan Hindi na na? tay kwarta noon. Sa parehas taan. Ay ni ay, nakununan. Gisto mo ron. Wag kita rin. Dahil malingo to pinus bye-bye. Nagdan. Mga tangta. Mga tag kwarta ba sila ba? Tag sagatos lang mo. Naasa mo terapitan ng mga ta. Ari na tayo pita dire. Eh, di ba mga laray mga re? Dili niya ta ka saban ana. Ha? Dili niya ta ka saban ana. Ay, kablaka. Gahi ko dire. Bagay ka. Lagi. Sus. Mga tangtaron na. Lari lagi rin mga giron. Tag 100. Bantay bitag maamong taan ha. Dili lagi mo magsalig sa kuha ay. Diha ka. Dire po ko. Oo, sige. Kwarta mangighan eh. Kwarta. Tanawa ron. Inig ka to doon. Dahil bagyan rin. Mga tan sa dire. Tanaw tug baka kwarta kita. Kwarta lang ito. Salig lang ito kuha. Naman din karin magi. Na ay. Gisto ko doon. Oo, isag na. Kana na. Sumla. Iya ka ba wasa pa doon ang dagat ya? Narin ko Sarado. na. Salamat kayo. Dili ka pwede ko. Dili ka Ano ba niya? mo 100. Oh, magbayad. Kay Apili din dong, apili din. apil. Lagi mo paagi. Unsa man dagat yes di ba swimming pool mahala gid na. Dili, Wala, bayad dili na mo, nino, kahit dili tanong na ko, bayad. libre naman dagat. Libre ka na, Libre pero lang dili. naman ang bayad, Dahil dali. bayad, dili. Gisugo mi sa among Kani last na lang ko ni mga kwarta pag snack ta ko ni. bayad na lang kay balik ko man dagat. Sige, dapat ito, pais na. Pangita ginin niyo. Kali ka mabayad. So, hindi ka mo bayad. Sige, kasod. Eh, nang makaligo ko. Ana gid. Sige Oh, mo sige, kano. ang pili to ha. Wala, kwarta na ta ha. 50 tani Oh, kwarta. ito sila, basilog, mapunan pa na rin, basing nitaw, mga ko na. Paldo. Oh, nanganay eh. Ay, Tawa mo ka. ano tawa man ka? Asan dagat boss? Barado. Mata na ko boss. Ah, dili. Ano man? Kaya nang lang. Magbayad Kaya ka rin, na. mabay ka na. Na, wa mo gitay kwarta. May kwarta. Aw, ano lang wagi maktas ko na. Dili. Bawal na, yan. Dili lagi pwede bayad na lang. Pwede. Makaligo kag dagat. Bayad ka pa nire, para makaligo ang dagat. Maumsa na rin dagat. Hindi makaligo ron Di dito ka kaligo lagi. Ay, sabos. Pagkari! Magdalik na, bisag Oh, ihimos to to. dili. 100 man ang tulpi. Dili. Kang kaligo, basta nire 100. Anong dito na? Oh, kata na. Ambe kay aron makaligo. Ay, sukle ya. 200 ya. 200? 200 mo na. 200 ka ni. Oh, sige, kata na. Kaya isang mabas sa dagat. Ato yo ni buhat to. Tagkon. Kuan nun tay pang kuan ni. Bahala ka na eh. Sige, nun nga nagkuan nun ta dre. 100 na ta na. Bisag Oh. na pangaroy mo agi. Basin di ay. Aw, paldo. Paldo? Mangkawan 50 ta. Oh. Okay, wala mo Oh. 100 na ta. O kanina eh. Samban, ala po yung usap. Nay isa. O kanina ka boss. Boss. Nagunsa ka na, boss. Ha? Nagunsa ka na. Boss. Dali, tulpi. Eh, 100 boss, 100. Nagunsa di mo rin eh. Ang kuan ni kulit tag kwarta kay kung Kwarta kita maligo kuan man. sa dagat. Ha? Kung may maligog dagat ba, kuntahan na mo. Kung Kuntahan na mo. 100 kay... 100. Dako kami piling may scatter. Scatter. Isubo mami si boss. Tagaliin mo. Oh, ano pupunta na boss sa tagaliin? Ha? Basta Subo, mini ko. 100 boss. 100 may subo sa inyo. Wala si boss. Dali mo Subo boss. ni dre kay kuan naaman daw ko ni dagang mga ligo. Gigisog Mulik ba na yun? ko ni. O gisog ba aron. Ya wala mo ka ibaw dai nga. Ako may tagiya din. Ah, bahala kung saan na ng tagiya boss. Basta 100 boss. Labang ka na to, 100. Bahala na, dili naman yan ang mukha ng tagiya na boss. Oh. Sa pa na tagiya niya. Oh, kani. Sura boss. Ha? Ha?